Sa dili pa ang kasumaran sa Independence Day karong Hunyo 12 gitinguha sa Cebu City nga malimpyuhan ug mahapsay ang palibot sa dakbayan. Ani ang balitang barangay ni Alan Domingo. Uban ng mga staff sa Barangay San Nicolas Proper gisubay ni Kapitan Clifford Jude Dinyal ang pipila ka mga sidewalk sa ilang barangay nga gihimong pinuy-anan sa mga tao. Unan lang naabtan kini babay kauban ang mga anak nga naghigda-higda sa folding bed. May mando sa city government nga wala nagi magkuandri sa to ha. Hinahinay lang mo pangipos. Sa namoy kabalinan sa dulho. Sa unahan lang sa sidewalk, gihimong kusina sa pamilya ni Lolita nga nagluto og manok alang silang paniudto. Ang ilang sitwasyon daw susama sa managsilingan nga walay balay og nagpundo lang daplin sa kadalanan. Nganong naman ka diris daplis ka sad? Abi nimo sir, tungod sa kawad doon niya wala na koy ginikanan niya na igsuon pero ang igsuon lahi man kay mag-star ka sa igsuon nga lisod po kaayo panahon na. Wala mo'y probinsya gyud nga. So Katbalogan ka. So inani ron sir nga nas Katbalogan puli ang atong taga DS siguro ani mo na mo kana ning asa ni sila pahilo na. Ay, adlo ko namin sa SRP. So, willing ka dito sa SRP? Oo. So ako lang hangyo nga kanang tinarong lang gyud hangyo kay og imong isug-isugan pasin mo ribati. So amo mo mo na mo hangyo mininyo nga kanang mangita lang taga-balhinan. Kung na mo'y kaabangan, hindi kay bawa majud ko nga asa niyong probinsya. Sige, ipanghatod ta mo. Sa Hunyo 10, ipahigayon sa Barangay San Nicolas Proper ang massive clean-up sa ilang dapit. Apil sa limpyuhan ang mga agianan sa tubig nga naalihan sa mga basura. Apil silang ipahiluna ang masakinan sa barangay nga nakaalis sa atubangang bahin sa Barangay Hall. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.